So guys, may kalang bukid guys. Muna yung mong rice ron. Kadlo kami. Video man mo. Ngay isig bahin. Ngayag bahin. Isig bahin ko nun. O, pagi, o. Isig bahin. O pag sweldo. Wala na sulti nga, balitan daw ni mong cellphone basta sa bahin. Oh, bahin ba? Kami daduha, nagkaan daw nimo, ano duha. Mo ni siya gabi. Ilungag isagor kinamos. To nakita sa garan ko saging. Vlog ka daw. Wala. Saging ya. Sa gulang kinamos. Karon gabi daw. Madugay mo kaon lang kitag bato ani. Ahak na ni ron. Karon mo kita ani. Gabi gilungag suwag saging ko. Pagay ko ano pita dia? Negros, di na kahibungan tao nga. Ano ni ba? Sa garas na dito. Ano yung tog yun? Saan? Resort? Oo, ganang magkumaka niya. Kanyolto. Di na magbaon. Kinira. Kasigyan na. Ni pagkalas Kamuti. sa ikaw kag kamuting mga gabi, mga agol na yon. Sugbak niya nga. Ngalot. Pag-amping ko Gabi. nanya ko na yung sulok iyang asawa si Aye. Kaya na. Oy! Ayo, ay sa utang. Arap. Maraming magdili. Wala man mo respeto sa inyong kauban. Ay, ko na. Tawag yan? Tawag yun. Tawag? Kaon taga mo Okay. idol. Sabiyo. Guys, Uhay. Oh, idol la. Wah, umisi-misi. Isumisisi. tarawa guys, di ba dato guys? Tarawa sa mo gikaon adobong kamote. Oh, gabi. Karon mo kita gabi nga lungag niya drug na mos, garan to saging. Sa taga Cebu, wag maswito ang tao na raw. Pero ready go. Okay, round try. Guys, muli. Muna na ako try. Kamote guys, nga bayonet. No. Pakita sa susi. What's up mga kadukdok? Makadukdok ko, mga kadukdok, mga vlogger na. Si Juan, Boy Maas. Boy Dukdok, ini si Sitnos. Kere-kere. Cuman. Gano'n Sige yun. na. One half. Eh, 1.5. Batang report. Wala din. Tak-tak lang din. Upanan, oy. Laki, ayan na, report. Ano na ang kaan mo ka, point report? Kaya ang tripod. Grabe ang tripod. One half na. Guys. Gabi, kamote. Gabi. Kamote gabi. Oh, gabi yun ah. Gilungag. Gilungag. Karon ko kasuway yan eh. Tinuod yun oh. Pila siya, kamote. Damay pare. Hindi, pasiyawan ni Koy. Wala Koy. Ha? Bata, sige sila kaunan ni. Hmm. Sige yung bata. Tay, gabi, tay. Oh, gabi, pita na natin ko. Tay, gabi, tay. Okay. Gabi tayo eh. Gabi, ano niya itong mga kaunan? Gabi, tay. Punta kayo, gabi, tay. Nilagay sa mga pagkataray. Gabi, tay. Gabi, tay. Oh. More So mga guys, morning. grupo ni Kao na mga pinapay guys. Grupo ni Boy Dukdok, no? Duk-duk master. Dukdok Master. Hindi, dok-dok ko. Alam mo pre, basta lipayon lang. Bitaha gitong portahan ka man siguro. Malipayon ng siguro tagmayo. Balik pobre, malipayon pero bitaha ginay kwarta siguro eh. Di ba? Di ba Master? Guys, Oh, alam pobre basta nga report. Wala kami na magkatawa-katawa ng Jitloy. Moingon na ba Oh. siya dito nga? Pabuta. gabi lami kayo. Suwag ginamos oh. Pabuta lagi ko mapungon.